Orang may nakaingon nga nung ani niya kang naong yusan, be. Shhh! Tubangan ko, be. Kani usah, bunal-bunalan, tika, be. Sikat gahapon hantod karon. Wa pag gihapon ko'y pasahirong naangkon. Malason juga oh. Pre! Hoy, pre. Kumusta mo to yung pasahiro gahapon? Asa to, tong lalaki? Itong lalaki ba? Pahama kay ka, pre ba? Di ba nagsabot naman ta nga di ta pa sa kay lalaki, babae ra, permi. Pero nga ano, ako gimong ipato na to ba? Okay ra na, pre. Pangboy naman ano ba? Naunsa di ka? Pero okay ra. Kay dako man po ko kaya to ginansya. Uy, Lagi, pre. Wala na kahurot og 1.8 na gasolina. wow, so di ba sa crossing man to siya nagpahatod sa imo ha? Mao gali. Uy, gani ako nga gamay og makina. Muhurot mo gani nito nga sa litro atos crossing back and forth pa. Unsa na ganang imuha nga dako na kaig makina? Pre, basta driver nga eksperyensyado, maayo kay na mangitag teknik para dili malakansi sa trabaho. Patay. Eh, wala po gigamitan sa pinagbabawal na teknik, no? Unsa pa? Ako siyang gipiki, disgrasya. So, hindi ka na dong, kung gusto, makainit. Agonit ya. Aladong. Ang salam na imong pagpamasahiro dong, nasapit naman ko dire. Tabangi ko dito. Uy, ganong naabot man ka diha. Kanaog diag imuha kay disgrasya man ni wala man ni gituyo. Sa mga ayaw ko biyahe. Naluoy atong tawana pre uy. Basta pre, pagtakilid bitaw, piktusan ko bitaw siya. Basta kay paglingi ko pa. Tuan na siya taas sa kasya, nasablay na siya. Buangaw niya pre, ugisbakan ka to niya, kihaan ka ato niya. Dili na to siya mo kaya sa kuha pre. Kay wala mo tutuyo, disgrasya man to siya. Sa bagay. Kanya pre, gapon nakapmasayro ka? Wala lagi ko ka-trip og pasahero gahapon pre. Ano man, waday nangagi. Nay nangagi mga laki. Niya, waday ni mo pasakya. Dili daw sila mo sakay, magbaklay ra. Kabuang god niya, karon pre, nakatrip ka pre. Karon, samot na ron. Ganina ko gatambay dire sa turno, hantod karon wala pay pasahero. Nah, kami nga awa god may maayo mag-shotting na lang ta pre. Mao ka ako man mo hagito pang shotting mo kay kwarta dire. Ako'y bahala. Kay katumplitin niya gapon ng 100 dapat dire sa kumbolsa. To odo pero pre di ba naman tay rules and regulation nga if you drink, don't drive. If you drive, don't drink. Yaki mag-drive man tag motor. Dili na sa siguro ta mag-shotting eh. Pre, pag gusto mo, maraming paraan. Ano mo dahil mga hubog ta? Ibili na ito, tumutor din niya, magbaklay ta pulita sa toa. Tama. Tapos, balik ka na tani ikaw, ugma. Kadang mahuwasan na. Kaya pre, mangita ta tindahan, pre. Dire lang ta mangita kilim nun, pre. Ayo! Minsan po ng disturbo kayo, ibang sakit pag initog sa na-disgrasya. Ulat sa! Mukhang ituwanak itong nag-disgrasya na ko. Nag-time na siguro para mabalos ko nimo. Ulat lang sa! Kadugaya sa tindero, pre, oy. Sige lang pre, pabuton na to pre. Di bale kay shot mano. Sa may inyong paliton raw. Kol, tagaay na gumidirag ko lapo. Longnek pre. Lumnik pre. Longnek. Sige dong, lingkod naman dong. Bangko dia dong. Pilag baso dong. Oh, pilih kol. Kena garapon gyud. Sige. Garapon. Wah! Darang yang order mo. Ay, dara bayad kol. Sige dong. Ay, ito yung panganong gaputong-putong mga kol. Ay, kuan dong, naglikay ko sa mga sunburn. Mga avatar pre. Avatar ay. Pre, siat pre, kay hapit na bahurot. Ako dapat pre. Mo dapat pre. Kuna, siat din mo diha. Pre. Wala na pre. Medyo boyo na po ko pre. Amay ani uli na to ni pre. Mayo pre. Tara pre. What's it gonna do? Wiggle. One more pre. What's it gonna do? Wiggle.
Ayay, taanang mga amaw ay klaro kay ba di na putos sila drive silang motor ba. Karon mo. Oops! Pre, what's a gonna do? Oops! Wiggle, wiggle. Oops! Oops! Pre! Di na kaya, pre. Pre, pabuton ka, pabuton ka. Kapoy, pre. What you gonna do? Wiggle, wiggle. Nahubog na sila. Kaning motora may nakaingon nga nung ani ni akong naong. Yusan, be. Tubangan po, be. Kaning usa. Bunal-bunalan. Tika, be. Ah! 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 Ah!